Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises maoy nag-atiman sa mga karnero ug mga kanding sa iyong ugangan nga si Hetro, ang pari sa Midian. Usa niya na kaadlaw, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawon ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga nagikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit, apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit. Duolon ko ug susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan, Moises, Moises. Siya mitubag, unsa man. Ang Dios miingon, ayaw pagduol. Hubua ang imong sandalyas kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Busa gitabunan ni Moises ang iyang nawong kay nahadlok man siya nga mutan-aw sa Dios. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos, busa mikunsad ako karon pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon, ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunok kining yutaa ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, sa mga Hetihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Peresihanon, sa mga Hebihanon, ug sa mga Hebusihanon. Si Moises miingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita ug ingnan ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug mangutana sila kanako, kinsa may iyang ngalan, unsa may akong itubag kanila. Ang Dios miingon kang Moises, ako mao ako, ingna ang mga Israelita, si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita, ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan, kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa atong mga katigulangan nga mikuyog kang Moises. Gipanalipdan silang tanan sa panganod ug milata sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon pan nga espirituhanon ug nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. Kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila ug kadtong batuha mao si Kristo. Apan bisan pa niana wala kahimot sa Dios ang kadaghanan nila, busa gilaglag sila ug gikatag ang ilang mga lawas didto sa kamingawan. Kining tanan mga pasidaan kanato aron dili kita magtinguhag daotang mga butang ingon sa ilang gihimo. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kining tanan nahitabo kanila ingon nga panig-ing na nato, apan gisulat kini aron makakaton kita. Kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna, may mga tawo didto nga misugilon kang Jesus may tungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol ug mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. May tungod ni adtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang molupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo
nga kung dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron sa pagpangita og bunga niini, apan wala siya yung nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, "Tan-awa ra, tulo na karon ka tuig nga nag-anihan ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta." Apan ang hardinero mitubag, "Pasagdi una, sir, bisan niining tuigam na lamang, kay akong libutan og kubkob ang punuan ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini."